Mga miyembro sa usa ka notorious robbery hold-up group matud pa ang nanulis sa usa ka pawn shop sa Davao City, sumala sa Davao City Police Office. Atong sayro ng detalye pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara gitawag nga Tolentino Criminal Gang ang matud pa utok sa pagpanulis sa usa ka pawn shop sa Davao City sa milabay nga semana. Usa kini ka splinter group gikan sa usa ka notorious criminal gang nga mosay utok sa pagpanulis didto sa National Capital Region, Calabarzon ug Cebu. Sumala sa nadakpang suspect nga kaubanan nila sa iyang pagkahibalo, ang Davao City ang nahimong usa sa target o nahimong target gayod sa pagpanulis aron nga samukon sab ang syudad. Tolentino Criminal Gang. Kini ang grupo nga miatake sa pagpanulis sa usa ka pawn shop sa Davao City niadtong February 26 sa buntag. Sumala sa Davao City Police Office. Ang maong grupo, splinter group matud pa sa notorious nga Uzamis Robbery Hold-Up Group nga mao'y utok sa serye sa pagpanulis sa usa ka courier service provider sa National Capital Region, Calabarzon ug Cebu. Ang tumatayong leader nila ngayon ay si Marvin Berongis, aka Tata. He's now the leader. He is with the alleged financiers, Ramil, Takyo, and Davao Contacts. We have identified the Davao Contacts but we will not tell it now for some because there's an ongoing operation. Lakip sa sakop sa grupo ang nadakpang suspect sa mismong adlaw sa pagpanulis nga si Johnny Dehito Bulawan ug ang mga parayon pang ginapangita nga sila si Jimmy Jerome Calo, Jade Lasula Dadang alias Rodolfo, Jack ug duha kawala pa nailhing lalaki ug babae. Si Calo mooy nagmaneho matud pa sa getaway vehicle nga SUV. Si Rodolfo mooy nagkupot sa assault rifle. Armado matud pa silang tanan. Si Bulawan ug Marvin Berongis na priso na ni atong 2015 sa Parañaque City Jail sa kasong robbery ug si Calo sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Si Johnny pumunta sa Argao, Cebu to meet alias Tata. Next slide. And then after Cebu, they went to Gahog, Gingoog to meet Jerome. Sa lumalabas, tatlo sila na hardcore sa Tolentino Group this time. Sumala sa kapulisan, miadto sa Davao ang mga suspect niadto pang tunga-tunga sa January aron magpahigayon og casing sa target nga pawn shop. Duha ka adlaw una ang pagpanulis. Naabot na ang mga sakop sa maong criminal group sa Davao City og nag-check-in sa usa ka inn. Atul sa pagsibat human sa pagpanulis, duha ka motorsiklo ug usa ka SUV ang gisakyan sa 8 ka mga suspect. Aminado ang nadakpang si Bulawan nga migamit siya og droga una ang pagpanulis. Nakadrugs na ngayon pag ipa-drug test kita. Positive ka? Opo. Dugang ni Bulawan kinsa nakita sa CCTV nga mao'y nagmaso sa pultahan sa pawn shop nga gi-hire siya niadtong Enero ni Berongis nga mao'y gitudlong leader sa grupo. Dihang gipangutana kung anong Davao City ang ilang target. Di, si Tata. Pag umangkon ni Paroyno. Naman sila'y personal na kuhan yun. Na kuhan ba nga mga taga-Osamis. Na sila'y personal na maragkakuhan sa mga Duterte. Magkuhan lang. Samukon lang kuno ang Davao. Miapil matud pa siya sa grupo sa pagpanulis aron nga makakwarta. Pero ako, tinood lang, nilimat ako mo dayon na to kay pagkahibaw na ko nga Davao. Wala lang ko ka back out, kaya wala naman ko pamasahe pa uli sa Manila. Napili matud pa nila ang maong pawn shop human na bantayan nila sa pagpanubay nga luag ang security niini. Kuhan nga, mukunoy mas maayo, luag og kuhan ba? Bantay. Nya, napoy sunod. Mas mahal ko na ang mga sunod. Original ko no. Apan atol sa hitabo, dunay duha ka mga naka-duty nga security guards ang pawn shop
ug dunasay naka-install nga security system nga konektado matud pa sa police station. Ginakwaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang lokal nga kagamhanan sa Davao City kalabot sa gipang ingon sa suspect. Sara gikumpirma sa Davao City Police nga nakagawas na sa syudad ang uban pang mga suspect. Samtang na-file na ang patong-patong nga kaso batok kanila o ginahulat na lang ang arrest warrant gikan sa korte aron nga sila pangita og dakpon. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.